Mayong buntag sa tanan. I just came from Davao City gahapon. Last week, so ako sa Osamis, but before that, ako sa Cebu. Then, so ako sa Manila, coming back. It's quite a busy kaayo nga schedule. Ug atong hinumduman kanunay nga pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Wala tay kaluhiyon diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung wala ka ana, then you ask yourself the question. This coming June 9, I have to go to Iloilo again and abrita dito o Mission Church. Then I have to go to Kalibo, dito Cebu. Then, mubalik ko diri 22 pa sa June. Then, after 2 days, I will go back again to Manila to have a meeting. We have a Zoom meeting to miagi nga Thursday. And the Patriarch will be coming sa Pilipinas. Muadto siya first sa Kalibo para ilubong ang atong primate. Hantod karon to pagyapon siya sa ilalom sa altar agot ng mga celebrant dito. Dili magkinunto kay birahon niya sila ba. So ilubong na siya. Then after that, we have priest retreat for 2 days and 3 nights. So gihangyo ang mga clergy to prepare ourselves this coming January. Mo ning nahitabo sa akong kinabuhi. Usahay subo kayo paminawon nga usahay malip out na ako akong pamilya. Pero ang karibal yun nila Ginoo man. Wala ko malimot anak nila. But lisod sad sa akong asawa, lisod sad sa akong anak usahay. Kaya wala ko diri. But anyway, kung nag-alagad ka sa Ginoo, ang Ginoo mo puno niya ng mga kulangon, no? Sa akong tagsatag sa kapamilya. Because of the power of the Holy Spirit. Usahay maluya ang imong lawas. The Bible says the Spirit is willing, but the flesh is weak. Today, we call it, according to the Christian calendar, the Feast of Pentecost. Isip usa ka Kristohanon, we must know and experience sa atong tagsatag sa kinabuhi the gift, ang gasa o gahom sa balaang espiritu. After his death and resurrection, gisaaran sa Ginoo ang iyang mga disipulo, the gift of the Holy Spirit. Wa ko ka-friend sa akong Bible kay kuan man. Nag-burn out po. So, ilang tag-burn out ano eh. So, basahon ako ang John chapter 20, verse 22. Nagingon, gisulti na kini og unya gihuyupan niya sila og inan dawatan ninyo ang Espiritu Santo. The breath of life, the power of the Holy Spirit. Si Jesus nahibaw nga ang gasa sa balang espiritu nagkinahanglan ang iyang gitawag nga mga apostoles. Why? Nga naman, the disciples knew they would receive the power of God or the Holy Spirit. The reason na nadawat nila sa mga disipulo ang balang espiritu is to carry out the mission entrusted to them. Example, experience. Simba ko niya sa Christian Life Fellowship for so good 1983. I was born again then. Pero na ako'y kakulangon sa akong kinabuhi. When I was baptized by the Holy Spirit with evidence of speaking in tongues, dito nagsugod nga maka-preach gyud ko o maka-share sa Word of God. Before that, wala, maulaw ko. Wala ko'y strength, wala ko'y
ato courage to share the Word of God. Why? Because the baptism of the Holy Spirit is missing in my life. So mao tong kinahanglan. Lisod kayo to preach the Word of God, to reach out other people until such time I receive the baptism of the Holy Spirit. After baptism, I receive the power of God na di na kumaawaw, no longer afraid to share and to preach the Word of God. By 1987, I received the call of God. But before that, kung atong basahon ang Lucas, Kapitulo 24, versikulo 49, nga nag-iingon, og ako mismo mao ang magpadala ngani kaninyo agisaad sa akong amahan. Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa syudad hangtod nga mapunsad kaninyo ang gahom gikan sa kitas-an. When we were baptized, especially ang mga bata nga nabaptismuhan sa tubig, pinaagi sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo, nadawat nila ang balaang Espiritu. But how come unsaon na nato nga bata man sila? Nag-ingon ang Bible na train the child. Pantuna o amumaha ang bata samtang gamay pa siya, and it is our responsibility as a parents. Amin bata na? Ato ng responsibilidad, labi naggagmay pa. Agon mang lampat na, mag-rebuilde. Why? Because silang kasing-kasing ang mga rebuilde yun. But we see to it nga wala ta muhunong sa pagsulti bahin ni Ana. Jesus instructed his disciples to wait in Jerusalem until they are clothed with power from on high. Why did he need power? Nagikan sa kitas-an, Jesus was filled by the Holy Spirit when he was baptized in the river Jordan. Sa ding gibaptismuhan siya sa balaang Espiritu, ang Luke nagsugod ani nga mipunsad ng naog ang balaang Espiritu sama sa salampati. And Jesus was full of the Spirit, Holy Spirit, from Jordan. Paghuman niya bautismuhi, nadawat ang balaang Espiritu, he was led for 40 days in the wilderness. Nakahibaw taon sa ng wilderness, kalisod, daghan problema, daghan sitwasyon, wala tay kanon, gutom ta kaayo. And Jesus returned with power of the Holy Spirit into Galilee. O makita nato in Luke chapter 4, from verse 1, nga nag-ingon, og si Jesus puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan, unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kimingawan sulod sa 40 ka adlaw. Verse 2, og dito gitintal siya sa yawa niining panahon na wala mo kaon si Jesus busa pagkatapos niining gigutom siya. He was led by the Spirit of God in the wilderness. Usahay, ilid ta sa Ginoo, i-allow sa Ginoo ang tagsa-tagsa nato ka problema. Kaya nga naman, why? Because mga gahe o mga ulo. Now, in verse 14, sa Lucas gihapon, unya mipauli si Jesus sa Galilea, og diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo, mikaylap ang tanang kasikbit nga dapit ang balita mahitungod kaniya. So ni kaylap, nahimo siyang gitawag nga popular. 40 days. Praise the Lord, tagay kong kalinaw. Gitagaan tag kalinaw sa Ginoo, dili nga wala na trouble sa atong kinabuhi. In the midst of trouble, there is peace sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi. Amin bata na.
Manang dili ta angay mabalaka. Kaya ang Ginoo nagauban kanunay kanako. It is sometimes sad, no? Kuanta kaayo. Labi na karong Pentecost, we need the power of God. Espesyal kitang tanan nga katawhan, pare, obispo, ministers. That's why I'm tired of doing things. Gikan ko sa Davao, gahapon sa akong giingon. Nag-minister ko sa mga pare o sa mga dikon. Nagatudlo ko bahin sa gitawag nga tithes and offering. Nga naman, ay kakulang mong gihapon yung mga alagad sa Ginoo. Ug angay gyud mo usay dukdukon. Why? Giving our tithes and offering dili na para sa Ginoo, dili na para sa ako, kundi para na sa inyong tagsa-tagsa kapamilya. Amin bata, anak? Kung wa mo maghatag, anak, then it is time for us. Time for you to give. Na tayo mga financial problem. Why? Because we are not honest enough. Nagahatag sa Ginoo. Panghatag galing, impas na. Naghuna-huna din ta, dako naman eh. Ngayon na lang nako na ipalit sa bugas. Imong gikaon, imong gihatag sa Ginoo sa amin. It is not intended nga imong tong kanon. Intended ko nga ihatag nimo sa simbahan. Jesus at the beginning in His ministry, anointed with the Spirit, ang mga disipulo na kinahanglan o dihog sa balaang Espiritu nga unsa ang gi-entrust sa Ginoo sa iyang mga disipulo para na sila'y boldness. Panahon miski si Paul, panahon nga patyon ng mga tugadlok. Meaning, the Holy Spirit is given to all who are baptized into Jesus Christ. And enable us to live again, to live a new life. Nga nag-iingon ako, ng mga bata nga gibunyagan, abi lang sa mga ginikanan nga wala sila yung responsibilidad. Mingon din sila, Kristiyano na akong anak. Napasagdan din natin magkalabanit. Nagsaad ka sa Ginoo during baptism. As a parents, a godparents, natudloan nimo o tultulan nimo sa dalan nga maayo ang imong tagsa-tagsa ka mga anak. A life of peace. Kung naa sa ato ang balang espiritu, ang kinabuhi sa kalinaw in the midst of trouble. A life of joy and righteousness. His peace included the forgiveness of sins. Usahay matingala ta kusugkay ta manudo sa mga tao, ang mga makasasala. We judge people. Kung basahon nato ang Bible, especially in Numbers, nga si Moses o sa ka-leader sa Israel nakasala because of marrying a Cushite woman. Nakasala siya. Mao nang nagrebuilde si Aaron o si Miriam. Pero unsay giingon sa Ginoo, panggawas mo diha sa tulda sa tabernakulo. Kung sultihan ako si Moses, I will see directly to him. Jesus was not angry sa gihimo ni Moses nga napangasawa niya ang Cushite women nga usa ka babae nga dili nila ka tribo. Gipagawa sila sa Ginoo. O giingnan, kung makigsulti ko ka Moses, I will say directly to Moses. But the sin of Aaron and Miriam is rebellion against the leader. Hello? Usay, wala ka sabot, anak. Kaya nagtanaw dahil ka Moses, nakasala si Moses. Kinahanglan niya, ato ng putbulon.
Nakasala si Bishop, ato ng putbulon. Kaya pulihan nato. God angry with Aaron and Moses. Dili sa sala nga gibuhat ni Moses, but rebellion against the leader. Nga naman, mo to'y leader instituted by God to manage Israel. Kung naamay sayop si Moses, sayo ng Bible, na ako siyang sultihan eyes to eyes and directly towards him. Mabila ka nung gulihin ka. Ay di ta mo sunod sa Bible. Di tayo mo sumod sa pulong sa Ginoo kung unsa ay gisulti. Pataka lang tag ordain diha. Pakataka lang tag ordain bisag duha ka asawa. Pataka lang tag ordain bisag ni bayot. Asa naman atong kalainan, anak? Where do we place ourselves? The Bible says ang deacon kinahanglan isara ang iyang asawa dili duha, amin bata anak. Aba nag-joke ko dito sa Davao. Ito utuhon nato atong kanon. Sa mga kanon ato utuhon bishop. Na pwede na ta ang deacon mag-asawa og duha ug ang udin tag bayot. Hapit mahulog sa Father Manuel sa inyong Quranan. Kamo ba bishop? Katiyaw na to. Na naghimo anak. Pero you don't mind kung sayop ba na o dili. Tanaw ang Bible. Clearly, unsa ang gisulti sa Bible. If we are guided by the Holy Spirit, makahimot ang sayop. But the Holy Spirit will convict us. Amin bata anak. Maghatag on conviction kanato. He fills our heart with the love of God. Romans 5:17. He gives us strength and courage we need in order to live as faith-filled disciples of the Lord Jesus Christ. In Romans chapter 8, verse 26, the Holy Spirit helps us our weaknesses and enable us to grow in spiritual freedom. Freedom from unsa? Pagduha-duha, doubt, fear, and from unruly desire. Now in 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Ang Ginoo mao ang espiritu ug haing gani ang espiritu sa Dios anaay kagawasan aming batana. There is freedom when we have the Spirit of God. Kitang tanan naglaraw sa himaya sa Dios pinaagi sa atong mga naong nga dili tiyatapan. Busa ipang-usab kitang ngadto sa iya gayong dagway sa labi pang dako nga himaya. Ang maong himaya nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu. Last verse, Romans chapter 8, verse 21. Kay luwason man gayod ang kabuhatan gikan sa pagkaulipunan ang pagka madunuton o makaambit kini sa mahimayawong kagawasan sa mga anak sa Diyos. The Holy Spirit instructs us the way of God and guide us in living according to God's will. Atong Panginoon samahan. In the name of Jesus, nga pampuno ta sa balang Espiritu with the power of the Holy Spirit. Gi-offer ta each and every one of us the gift of the power of the Holy Spirit. He wants us to make our faith strong. Amin batana. Gusto sa Ginoo nga atong pagtuo lig-on, strong. Give us hope that endures and a love for God that never grows cold. Nga atong gugma sa Ginoo
dili mabugnaw, dili init. Amen bata anak? Hello. Dili mabugnaw. Atong pangalagad sa Ginoo kananan permanente. Dili ta pares basketball nga free throw nga shoot dili. Shoot galing ni simba ko. Dili kali mo shot, di ko mo simba. Dili ana. Supposedly our love for God is so strong. Give us hope nga mo endure. A love for God never grows cold. Walay pagkabugnaw sa pag-alagad o atong simbisyo diha sa Ginoo pinaagi sa balaan ng Espiritu. Mag-summarize lang ko, miski akong ginabuhi ka experience ko. Kapag-konsulta ko sa akong mata, went to Cebu. Paghuman pa uli, balik sa Cebu. Kung neba ako nga dugay-dugay na ko nga wala gin makawali. Mo nang pwede pa ko 5 hours magwali karon, mahuwi ba? But God is really faithful. Nasakit ko May 22 with amoeba. Adto ra gyud Sabado na wala. Kitagaan sa kog tambal sa parmasya. Generic food, arig bali-bali. Tagaan mo imudyo o sa badiya, arig bali-bali. Katawaan ka lang. Until such times nga murag nagi problema ni nga tambal. Tawag ko igna, paliti kong tambal nga generic flagell. Ay hapa. Pero pila ka adlaw since 22. Sigid lang og inom og tubig nga Bukhari, sweet, to replace the energy. Dito ko susamis, to Lord, isa naman ni Lord. Sa simbang Domingo, nag-igit-igit pa kong kaupat sa buntag. Alang-alang, nag-igit-igit ko rito sa pulpito. May tubig man yun, whether you like it or not. Pero muhunong sad. Pag humani magwalip, return to sender. Pag pauli na mo, wakil gibati, pag abot diri sayak, ngoog, so good na sad. Until such time, nakakuha kong tambal, flagell. Taas kong pagtuo. Hibaw mo, anak. Pag abot kalis kalibanga, wag yung pagtuo, anak. Jadi magyud mo ang pugnan kay mo gawas man gyud. Sao na nimo. Abi nimo kusay mo utot ka, abi nimo hangin, igit na man ito. Dagan-dagan sa gagisaon nimo ipagwa. Now this coming November 9, I will be in Iloilo, Huibes. Sakay kong barko June 9. So Iloilo. Then there is a mission work in Iloilo na gihimo nila kay manulod gyud ko mga tao dito kay pito ka mo pare, pito ka mo likod. Then it is time for them to open up, mag-open gyud sila og mission church. So nakahimo gyud sila. So i-commission ako ang pare. After that, June 13, I have to go to Kalibo. Magtudlo sa Kalibo. Dili ko mag-Domingo, 13, mag-midweek ko. Then after that, Sunday, I have to go to Cebu again. Meeting, yung paghimo na sad. After that, muuli ko, 22, siguro 24, muadto na sad ko sa meeting, kaya makig-meeting ang mga obispo. Ikusum na lang ta, siya di tagsabot anong zombie siya po, which is tako, inood po. Kaya na akong obispo, nag-meeting me with Tikriar, katong niagi Huibis, wa siya kasabot, di siya ka butt-in, kaya di siya kadugog, di siya kasulti. Katawa kay, giop na lang unta nimo. Kaya uwag man pod. Bantog ra kay usahay na may komentaryo ni, pero karon ba may komentaryo? So may na baptismohon ka ng Balang Espiritu nga di mo tingog.
So mo na atong ginabuhi. Why I can do that? Because the power of the Holy Spirit. Father was always driving yesterday from Davao to Hinuog. Ba ko'y gihimo usahay, mawala ko, kung dili I speak with every time. May akong ginihimo. Until such time, na niabot mi diri sa Hinuog. It is the power of God. And we have to recognize always the presence of God in our lives. Aming bataana. Nga kanang balang espiritu nga niya nato. No? Mahimo unta na mo trigger ka nato. Nga mga lagad ta diha kaniya. Aming bataana. Mga lagad ta diha kaniya. No matter what, miskin there is trouble. There is, even if there is trouble, when we have the peace of God. Why? Because it surpasses all understanding. Aming bataana. I hope that the power of the Holy Spirit be upon us this morning. So gihangyo na ako ang tanan sa pagpanindog. Gihangyo na ako si Ray to play that song, The Spirit